Lasada ba? Siapa? Litson ta! Tara! Litson ta! Dira! Nalipay kami sa inyong pagbuaw, nalipay kami kay kamu nalingaw, nalipay kami kay wa mo nagtiaw. Salamat sa inyong padayon patanaw. Din kasumsuman, tuba ang mong ganahan, magahatag kami kalipay sa inyong tanan. Din kasumsuman, tuba ang mong ganahan, magahatag kami kalipay sa inyong tanan. Oy, dali na pre, kay nag-andam na ko diri butong og kanon. Ayo sasawan, dali na. Kaon na ba? Sumsuman. Kaon na. Kaon na kasusuman. Tabuko, ino sa tabuko daan. Okay. Sorry. Kayo. What? Ayo. Ayo. Tagbong nagkaon na pre. Jangan dua. Anak bre tapos tanon. Nah. Ah. Mayangat ya. Angko. Lama ayo. Betul. Siap lah, may lasada ba? Udah, udah. Bro. Kau mata ba? Mata. Cuma gimana kayo? Mayroon doaron ka. May tuluhan naman eh. Tuluhan naman doha. Dek. Tao. Kugap. Nggak gamblet. Ambil. Ya, itu hilak. Hilak lagi pre. Alam kayo. So, noto kasumsuman. Lawi kang litson kwan. Litson nga isda. Litson nga tulingan. Kasunod na po kasumsuman. Bye-bye mga kasusuman. Salamat. Din kasumsuman inyong pakinggan, ready to